Nunod sa nagkadaghang mga order sa pabuto, mga manghimuay og pabuto sa Lapu-Lapu City na Balakang mahutda na sila og mga sagol sa paghimo og pabuto. Subay nini presyo sa mga pabuto misaka na usab. Ano ang report? Bisan kun holiday karong adlaw, nagkapuliki kining mga manghimuay og pabuto sa Barangay Babag sa pag-apas nga ma-deliver ang mga order sa mga suki nilang retailer. Matud sa usa sa mga tagiya sa pahimuanan og pabuto sa dapit, labing daghang orders mao ang Quitis, Roman Candle, Thunder ug Beauty in the Sky. Sa Lapu-Lapu, magkuhaan og supply sa mga pabuto ang mga manindahay sa nagkadiyang lungsod ug dakbayan sa lalawigan sa Sugbo, lakip na mga silingang probinsya. Okay na magidaghan na ng order kay bago po tagikan sa pandemic, marag ni kalitan bitaw ang tao na mga order gid kay marag gusto siguro sila mo pabuto. Subay niini, nabalaka usab ang mga manghimuay og pabuto nga di na nila maapas ang kataas sa demand tungod kay posibleng magkuwang na ang ilang mga sangkap. Ug kay misaka usab ang presyo sa chemicals, may pagsaka gayud sa presyo sa mga pabuto. Pit na gid magkuang chemical, gamay na lang. Gamay na lang tiwasunon lagi kung makuan, iabot gid may nga mahunong. Kay lisod man og sampa may atong isod og wala nay chemicals. Ang presyo meron ni saka mi gamay kay tungod sa kamahal sa chemicals. Kaya ang uban diri wa na lang manggama kay marang na-discourage bitaw sa kamahal sa chemical niya risgo pa sa pagtrabaho. Sa Lapu-Lapu City, tulo lang ka mga pahimuanan og pabuto ang lisensyado. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisda.